importante ba kaha nung irin para nato nga mga butante kung una or ulahin na mag-file og COC ang usa kandidato maka siya impact para nimo. Ikaw nung irin. Okay, day. Anin ang ako ang. Kung advantage o kanabitang disadvantage bitaw day. Kung unang ka mo file sa imuhag nga COC, mabasa day yung kasimang kontra. Kunya, ang advantage po nimo ana kung una ka nga mo file sa imong COC, matansya po nimo day Michelle kung unsay reaksyon sa mga butante. Diba? Kung una. Kung una ka. Kung wahi po ka day, mo file sa imuhang COC, mawad anog interest ang mga tao nimo day. Karon pa man po na siya. Salto po kayo ni nga kandidatuha oy. Hilas mo kayo pod. Hilas mo nga. Wahi pod. Maramag taas o kanabitang binabilite. Murajog. Pa-effect po, pa-trilling-trilling po. So, kay naman po nang mga ingondong irin nga, kung dagan dritso. Dagan dritso. Kay kumaan ba yan, day? Ibaw ka karon, applicable, anak, kanapalangan-langan, kaniadto panahon bitaw, day, nga wa pa mausap ang balaod sa kanabitang ato ang kumilik, nga pwede ang switching. Before, pwede na siya kanang pa last hour, last minute. Pero karon di naman gud ay kay wa na nang pamaagis mga politiko nga mag cambio swap-swapping sa mga posisyon ilang daganan sa komisyon ng eleksyon. Kay muraga kuan man pud na political strategy. Pero ikaw be, kung ikaw karon politiko ka. Asa may nakita ako mo aning politiko, filing nga sayo o kanang dili sayo. Kanang mga sayo gidong ini para nako personally, dako ginag-impact para nako. Kay nagpasabot na nga desidido gid sila. May magi-anunsyo ang filing a day before filing. Dugay na ba yan nag-anunsyo. So, for me, as a voter, no? So, sa ato pa, kuha na, fix na gina. Fix na. Kumbaga, tataw ang ilahang mga plano. Naagi, pastada ba? Siguro, pwede man nga ka ng first day, second day, okay na ng mga mid gani, dili kay ko na. Sa ato pa, day, buti pasabot ni mo, kanang last day nga, nag-file silang COC, marag, ang pastada ano day, ikaw dali dagan. Daganin na dito. Murag anak day. Kamurang nagpakuan ba igot-igot kay mo. Daganin si kuan dili dagan. Pero ambot lang pod ning mga naminaw ron kung unsa pod sila, mag-matter ba nila, no? Naabay importante ba ninyo kay na may mga kuan lagi butante nga yaw-yaw na hinuon nga atik-atik may dagan dito kay kumbaga sa manguyab dong irin ba bitaw diga kung gusto ka nga mo diga dayon di ba atik-atik dagan pagpasumbingay